Sa'yo mo giluto pa. Sa'yo mo giluto. Chicken, char. Lutog chicken naghang palalabs. Ano man? Aw. Takan sa kong dinag guys. Ngayon sa pa adobo? Wow, lami uy. Bebe. Tara guys. Wow, lami aray, ini kasi ini tagwang. Tara guys, tiya. Adobohon nimo? Adobohon guys, tiya. Wow, grabe. Imari aw imo sang ikuandaan gitimplahan ng kuan. Si Papa mo ikukiron, kukiron. Diyan may magluto og adobong chicken. Ako magiging kalingaw. Saan? Wow, lami wa pa kana luto. Una nagi kuanan. Ijuli mo pa na. Karon tataod na basig na ron. Dali na mo kay danay lutong adobong manok tapi gamay ko na to. Dapi karning baboy. Chak mo to. Lami na. Nangitlog na dito imong ihaw. Nangitlog na guys isang ihaw. Na itlog na. Adobohon tong uban, nag-uban. Saan tong uban pa? Nag-uban sa bawon. Nahina, kung ano man to, laming. Ano tong pagkalaming nga, kay kulong man to. Wala isang itlog na Kay ugdi sila ganahan dari sa karning baboy, napi karning, napi manok. Adobo. Kana ibutang na. Wow, lami Dali na mo, arang taman ni udto, kay di adobong manok. Dadapi adobong humbang kuan. Humbang baboy. Char. Kung man say may nag-ihaw guys, nanguan rami, nangambit rami. Mga cooker. Dasaroy ang mga cooker. Mga ship cook. Okay. O, dahil na guys, diya. Humba na nga, gibutangan na magkuan. Ano na guys, diya. Humba nga with saging. Wow, lami Lami man mulutos Gabriel. Pag ako kay tigluto naman kong karanggay ug suso. Pastilan. Tapi jang adobo nga kuan. Tapi jang adobo guys diya. Adobong nay kuan. Kari mo oy. Insan maray pa sabawan nimo? Naglasa-lasa man, grabe tambok ka dyan manukan na guys na, nalasa-lasa. Muna yung mga pista guys ya, ihaw ramig manok. Pekay ning baboy dia. Butangan na magsaging. Na mo si Zaram say nagluto dani guys, hindi ko pa magluto. Naghara mga gulay-gulay. Guys, agahang palalabs mo ship cook. Para sama na pa para sabaw. Para sabaw. Ano? Dito na sa amin. Ha? Sa amin to. Sa amin. Oo. Tagasan naman kang buhok, uy. Paupaw na. Ito. Magsabaw sa manok. Sabaw o adobo. Grabe. Namizag na yung mga binuhi nga kuan manok. Okay, kuan. May uban kayo magsalig na magbinuhi sa uban. Man ito pang muspusan. Kasuroy ganes kuan pang bunman. Pang bunawan. Bati pa, hani man yung kuan, Ria. Maniud to tanin jung tanan dare. Aray lamon mas bayog nakatuod mo. Generang spestak ya. Stilan. Tama. Si Inchika, ay laon na baby Inchika. Paghay nila be. Hi, shout out mi ni jung tanan. Salamat sa inyo kanon ay pagdanaw na pag-view sa mga video guys. Salamat. Bye. Kita na mo na maluto na isang kuan adobo ug kanang naay sinabaw. Naman yung putan ninyo. Ito na promi dere. May ito sila dalis prami. Mabot sila daron. Robot. Unta. Tanawon guys, ug luto na bag kuang Gabriel isang niluto. Ring naay sinabaw ug adobo. Tapi isang humba nga gamay. Tao guys. Ginagmay ra good. Tanawon. Di na guys, tiya. Wow, sana all. Sinabaw nga manok. Sabay paaga na ka. Green na magkulor.
Okay, yan na guys. Wow, dahil nag-adobo. Yan na guys. Ito na sila guys. Paabot ko nilang muari sila guys. Among Lasti Ruby, Ate Julie, Ate Jijin, Rorami, Undoy. Majalong mga rito ron. Marami maniud to. Sila gin sa pang-uban mga ridari, lamanang. Kung iring na rin bubuno. May luto naman datong mga kuan. Panglutong Gabriel. Oo, patong kujintas na rin kagbuwang pikir ba ni? May passion show ra ni guys. Pang passion ba? Tuog nas baday day dia. Tuog nagamang dalagang gamay. Adjang. Tuog si Kim. Kaya gisang katuog kay dapi hangin. Sabad-sabad dari silang tengod. May gisang katuog na. Naris butong kay bugnaw. Bugnaw man dari. Guys. Paabot mi nilag mga bot na to. Madula mong mga rito ron. Ito manginjan tong mga kagwang. Papayampalit silag ice. Gabriel sa kinkin. Guys, dahil sila purami. Maniud tumidari. Dali na mo, Flor! Noon guys, mag-diet ko nung sila. Ado sa alaman mong diet. Di karon na magsugod na mag-diet. Pag-ingon ni mo gari man ito kay result ay lang mo ulit ugma na laman. Ugma na pod balik og dagat, may na pwede market na laman. Extend lagi. Ano gani ka humanan? Kadayet. Mga kagwang ko. Ang naman yung baby ni mama. Wow. Lami agi mo ka to. Gwa ko mregahan sa ninang pilis ukay-ukay. Kayo kayo din eh. Raman lagi kabiho. Ukay-ukay, hindi naman halata masyado na ukay. Ano ka, manuka? Dali na mo sa nang manuka lang Bisaya. Ang sila kay wa man ni ngari. Bahala mo diha. Ano be? Mamo. Isa may wala nga rin. Sila. Niyon sila. Na malingki man to sila. Asa man sa? Na, matungkol Gantarin to, sila guys. sa view. Padali na pa. Dengan ta pa. Bing, ano man kabili sa baka na? Laa gabiin, ang lakas munisipyo. Ano man nagkaludjam ka? Kasi sa kanya. Di ko nung basa ni. Dari ko be, bahala magka. Himugusog, uli ko magka. Kung ka na intiin, buwang na. Garoy. Nga nira ko pero, kulit sa mga mandi. Insan ko nalagkit na saging-saging. Kuan. Humba nga. Pinamawala. Humba nga. Mas kaningan ako Guys. sa galingon. Pinahumba meron. Char. Parang lami alagi pagkaluto ko. Gabriel may luto na si Zaway mang cooker. Sana all. Ship cook. Sana all. Naul na may ship cook na rin. Minamata na dahil. Ano po? Ito ko na manuka. Nga anta rin, Joe. Ngayon ka. Padali na pa. Dengan ta. Guwapo Ay, ko. mga kabusugan. Mga kong pagkalasa ko eh. Manok. Manok. Agin sa hinangkan sa giihaw. Ay, mag-lakalaki. Nangambit ang mag-aray may ilang patay. Kawa rabas mo ah. Ang baso na buok. Ako aso ko ito. Abuhan. Wala. Be! Yung kaya kita, be. Aday, balik tayo. Kaan na tayo. Be! Kin, dali na kin. Kaya na, Ken! Ano ko sa na rin? Ito. Lalikuan. Dami man. Hindi na ko na ng baboy. Hindi ka na naad namin sa magagaling yung isa magkaagkak ni. Manok pa ah. Saya, Sayang, ang gunda, di man nakuan. kakain mo ko na na. Lamay rin sa baw. Mag-apis ako po tunis kaya alam mo at kabuelo. Ano ba ito? Kagarang-garang. Ha? Pagdating mo ako suka tayo. Ang gawa ka ng panubok na to. Ano yan? Hindi kasag. Ha? Kami o. Kasi na kami, mga sunod. Pinangkaan mo. Guys, arang lamay lang sudan guys. Maadong pagkatimpla. Ano lami ada nagamang ship cook kay arang kaduka. Napay saging. May alay. Ginagmay rata ginagmay kay upay dinagke. Nan, pumili yung nagtagin ko niya. Sabi nga pa yun, Ito inday. Banala pa din mo? Di.
Dipod. Ngayon. Luto. Luto. May sabaw sa kinuha. Salasaman. Tambok mas manok. Manok Ah, ang nangit buka. nang naman dahil nang itlog. Pagduli nagplano pa ko aray. Mga nilo, mauhay. Magura dahil na mo kay dapat salin. Hagbog na pa. Pad nagsaging. Kung ano ba diba kinawag kami? Kawin Manilas Minggoy. Patay yung baboy. At kani floor mo kung ikatong among gigukod-gukod dan dudo. Kanila Layas kaya po. to? Layas po. Ang kato nila ya, palayas. Pas, Layas sa paboy. kasi siguro lang pag-ihawon, layas. Ha? Paano yun? Di mo nire basta-basta mahigupin. Malusog mong dila. Init ang ito. Magpapaghawan sa mga. Tauwil. Tubig. Ah, dua kalaki. Wa man nangarhi. Ini haram ko sila nakunag pa nga. Dua-duwas iro. Kawiring. Undoy. Kita man na sa limo na. Panda. Duha. Aw. Si Panda o si Bugoy. Buntas gajud mi. Kaya wa may pamahaw. Ang galihaw. Ang hapit ko mo. Nalangan man mi. Dugay man naman. Kaya dugay man ako gabi. Ano ko magunggoy. Hindi daw. Wapi ka pamahaw. Lagi. Ay, magatimba ko. Gikan mo ko lang simbahan. Nga naman imong outing. Okay pa ni? Ano ba? Doktor? Okay pa. Dahil nangabot. Okay pa kaso. Wa ni gabi ini nakatakas gabi iknin. Isa man nagato ng gabi. Ningali. Nangalit up. Ha? Doktor man na mo. Ganyan mo lang gabi i-floor. Nakatun na Tapos kabuhi ba? nagsuman. Gani nga Uy nagmapulso. gikawa manggod mi bi. Asa na mas naman lamang. Uy, nagbit-bit nagsuman ang gabi. Gidadaan ko na nagsuman. Namang. Dili ka na to, Sa mga doktor guys. Kaya nagpilis. Ikaw basta. Wala magkulba kay. Ano ba? Dahil na mo. Ikaw ka Ay nagkaon ko pagkaon na. Dahil plato. Doktora dahil plato. Ako na ni paypayan ni si Madam Floor kay. Kaya tuwa manggod mo andara ka mong liquid pan. Igaw biton sudan. Nahalabuhi naman Kani ka. may kaanginan. Okay. Asa man kay ni? Pakasabel. Pakasabel. Sana mo kaya pay kalandra ka sa kamong video. Kani may nakaangin bi. Kusubot mo na ako. Masabira. Buwan mo ko may tira Queen's for po ah. Nakalipat siguro ko. Wala raso. Kaya ang Tubig ko daw. ay na. Ba ni kita pero. Ay makabunod mo na to. Masagpa ba? Sagdila mo na kay. Init ka do. Grabe iga nga gamang. Wan hira man ni manungkab ning kagwangan ni. Madugan ni ka na nasungkab. Mazo ka day daghang sungkabenan. Dali na. Jabog lamisan nimo. Jabhon ni jam lampot na punis ubos ning kagwangan ni. Padas niya ginatagak ang kaliro. Kahit nang Nga manungkab mo may sud. Maghagbong pa niya pag lang ko Uy, bungag. kuwang ka ba? Nga magiaway kang panda floor. Nuhit man nga. Wala ko nagkaon. Pagkuhan, tigtuwan. Kaya na pa nagkaon ni mong yaya. Nagkaon pag ating ijaan ang isa pa Sabay kami. na sa sungkaban. Masukuro man ni Guy masungkab. Ibang tag kakaliro. Ang ati ka ni swerte ka ni. Upat ka Swertihan. kuhan masungkab. Dapoy pakapin niya. Pati yung rice cooker. Lahi pag sud. Mo lagi na iti mai. Kit-kit na naman isa na akong rice cooker. Pa, nagkagaras ko kira mong kikiton. Kita lamang bud. Ikaw nga jud bi. Ah, dala. Pagit Wala din ang karera. Kana kagan-gaan doon na ros. Murag lamig ng hangin. Mapili mi dari. Nga ni mga earphone. Grabe. Paga sa tinginukod. Agaping sa ubos gi. Kaningat. He. Unsa na lagi ka oh. Paghuwat ragon! Ikaw ka na! Di sa kong drinks, kahit bawal taga-taga na rin mga kapantugan. Kaya nga na. Bawal mo ka? Bawal na ka. Pero may inom ko usay. May tubig sa lamantaron. Grabe bukong palabig hapon. May tubig sa lamantaron guys. Nag-diet lagi ako. Roast din na lagi ako ugagan. Ay, magdahil pa man ka nakasik Di ba ka namang di sa mukha Ah, kami? healthy. Kuan Isa sa. kasi mana sige
karne ibot ka ko duha po nila straight. Bito, imura nagsunod imong nanay katiri, mura kasunod mo ha. Puro karne. Ngin bayad pampus ko ini. Yang ira Dili. ugma na tamo sugod. Wala yung nagihaw kog manok. Binta man ag manok kaysa baboy. Kada ugma na laman, kada Sa ugma, ugma ka nga pamre pamili kog dagat. karne na pud. Karni na pudto. Karne na pud. Dagat, mo sa mong kamukha-mo raman. Sure ba? Pagani sure madadon aramis bagasiko. Og di madadon aramis bagasiko. Kisa may mga Bagasiko. Ara aramis bagasiko guys, magpagukod miglinta. Ara putian ni Moron Rose na adun ka kasi mong trabaho. Wa mo. Lasa tang kita, murang niwang karadto nga murang. Checker na ko na. Pero ning dakil Niwang na. karadto nga murang puno pas mga suliran. Karon man. Oy, nag-adjust pa to sa married life. Charot. Adjust pala karon naka-adjust Wala na. naman. Mama. Kamu sa sus marite. Nadaga naman inuong na minjo. Nadaga na inuong na minjo. Pastilan. Major, major ang guys kay madaga og maminjo. Oy, gina. Di ko ano rin ka ng bago pang kuminjo. Ano rayas? Ninguli? Apa sa tira ninguli man di ay. Alis ako kanisa. Sagdira pa nagsaragan ni may magkita. Di man magukawal pero nga sang duga na sang ipaypadan ka ni kanay. Sabi ni sa Mo na nakaguli. Kurang alauna ko yung batukos. Klinik sa dental ginamit iwas na. Kan sa kong iliyag kuan tuwas. Magdadago na itong taklo. Dada sa laman ng mata ko. Wen, ilagay rin kawaton ko. Derag ko na rin, derag lawas. Na guys, day humba. Humba for today, char. Na day manok, gadubo. Na tanin jo. Hodoy, pandarara sabad na doy. Pandarag sabad. Nga. Ang krami. Si Musmik pa nga. Duha. Thank you for always watching guys. Pasensya na mo katuray ang video karon. Nakalanrakas nangaan mi. Salamat sa kanon na pagtanaw sa mga video guys. God bless. Adyon jo kalimti pag-like ug subscribe ang among channel. Salamat. Bye.